Grabe. Kanita sa panahon ron. Uy! Ano sa mga kasuha, pugtok mo kay Kagnaon? Bugtog nga watay dog luto pati kuminti pusoy. Sigaw sa story gabi na ipat. Resibe, no eh! Ano, wag kita dog gani. Lah, naabot ko sa mga naabot pa. Buang mo tinin mo tabulting mo na ani. Asa ka nigikan ng buwangan, naabot mo ni Dere. Ipat, wait number ipat. Si binasun tani ba? Pati mahawag ang mabuang sa garam gawas yung number ni. Pat dulu pat, may number ba? Si binasun tani buang ani, may mahatag yung number. Uy! Buwang! Ikaw ikaw number, be! 03. 03 dapat. Pat na ba? Nakosong ko, part. Sige, Sa buong kwarta, part. Kaya tayo ako itong 03 nga gatang sa buwangan nga, part. sige. Pagpata ko. A few moments later. Part. Asa nagawas gabi, part. Kasto? Na, pati di malasa, 04 na gawas oy. 04? Aray ko. Slide yung number sa gatik buwang 03. Di malasa yun. Kaya nga, part. Ay! Nah, palibak ang buwang o, naabot ang buwang o. Ay, sino ng buwang, be? Uy, buwang! Unsa makamuhatag number? Oy! 04 ba nagawas? Slide, man! Ano, nituo mo na ako. Ganang 03. Mo na akong nabuangan. Daghan na tang buangan eh.